Ay, no, grabe naman ginako makahubuga eh. Di naging madrasa kong lawas eh. Di naging ko ano may tabong. Mabot pas balay ni. Tala, nindot man sa noon doon. Nahinapin sa ako. Ari lang yung ko din yung mga tulog kay. Sakto pagkirong adlawa kay. Dili pa man sa dapon. Ang hari ko matulog. Bahala na to kung asawa ng ngita to. Ay, total, safety masay katulugan dire. Matulog, bahala na, di na maday. Apoy nagikayagan, urot na. Upat kakaon, bir, na urot na limukoy tagay. Tuog. Di mo da. Ale! Ale! Asa man day ka to akong bana? Mo pa'y mag-uol dyan ko nga mawala na siya kay kanira ba akong bana? Sus, grabe pagkabuutan na. Tanang trabaho sa balay siya may mag-ubra. Nya karon na wag tang haim day ka to, oy. Sus, may ta lang jug wala lang gito siya nahubog. Kay kung nahubog magalito siya. Unya asa na ron paingon ni Sumok. Aw na. Ang hulmigas ra gyud tayo makapahit aning tawhana may makatagbaw. Ang taon ka kanako iki. Kaluoy makaatog na umsam day ka to siya. Le! Uy. Ala. Daan ko pala ginaara jud diri. Sus nagubog-hubog na jud di. Ay kinaara lang ko sa ka. Tawana eh. Dong. Nga man ka. Niyabag na. Nahubog na jud ikaw ka kailan ako man imong asawa. Sus naon tuon mamatay na kadira oy unsaon na lang. Ay, ikaw eh. Ako ng asawa. Ang nan ako asawa ni amin. Pagchor diha oy. Usan ta nakaon ni taon nimo nga naginam-inom ka man nanyawa man kaning uli sa balay. Daghang kitag nabunon didto. Importante dahil anang tao nga buutan, safety ginang kita na mga tuog ko lupundahan brandili. Nya sakto na imong gibuhat. Oh, sakto dahil. Ay, Mao ba? Nya di ka mo uli sa balay. wala na kutog na dahil. Buang na nayabag na. Yabag naman yung taon ka. Oy mamauli ka sa balay oy. Hindi ko mauli ka din naman na kaya sa lawas. Nako. Hindi tatagkatabang ani nga makaagak nimo kay dili na ko kaya sa bulok ang gamay kay kong tao. Ay, dili lang ka. Una lang uli dito kaya dili lang ko matog lang. Kaya ugma lang kung uli ito. Ano na? Ano Nagpatawa ka naman lang oy. Go, gito. Uy. Ay, sus salamat ning taon kay naka-out na ko sa gikan sa eskwelahan. Sus mas nindot jud ning kanang maestrata no natay kanang gi-eskwelahan jud ba kay awa sayo kay ko ni out mas una pa ko ni out sa mga estudyante. Karon kung uli naman ko sa kaya akong buhaton to sa mua no. Sakto magluto lang kog lami nga sudan nya. Siyempre, mangamusta sa ko sa akong mga estudyante ni kahuman manawag ko. Kay mangamusta tag nakauli ba sila sayo or nauli ba sila og safety? Mangamusta dito sa kwarto kay nga nabi nang kanang klase nga pagka-maestra ka mga mangamusta jud sa mga estudyante ba. Uli na ko. Bango na yung taon na ko manguli na lang yung taon. Oy, naman na. pati yung kawawa ani makita ta sa mga silingan kay ka na. Excuse me. Ano man na, ma'am? Oy, bubog na makita ko ba na mamgod niya, Hubog, ay nalag barong. Hubog? Ay sus in taon ka na sir. Ayaw sa dahil taon pag kanang badlong sa imong asawa sir. Uy, kung mahimo sir, uli na lang jud og tinarong sa inyong balay kay di sa pwede nga ari ka magigdahigda diri sa kanang taliwala sa dalan sir. Magian niya kag mga bata. Ikapoy raman ko, ma'am. Ikapoy ko. Ikapoy ka. Doon mo ako hubog kayo? Ay, wala ingon sa asawa hubog kung kanya. For example, sa sir ba, og makitan ka sa mga bata diha nga nagsige ka og higda-higda diha daplin sa dalan niya. Makitan ka sa mga bata nga hubog, bad influence taw na sa mga bata, sir. Ako wala ko mahubog. Kay hubog pa ko. Ako di ko kailan nimo. So kaila ka nako. Kaila ko nimo eh. Sige, kung di ka hubog, kinsa man ko? Maestra man ka. Mo na nga ako kaila ko nimo ikaw kaila ka nako.
Wala. Ako di ikay hubog, dili ako. Ako, kailan ko nimo maestra ka, Bitaw, ikaw, ma'am. huwag ka kailan ako. Kailan mo siya nimo, ma'am, niya ikaw ka kaila. Kanya ako na rin hubog. Marat ikaw medyo siguro may hubog. Ma'am, basta nakainom kagikan sa eskwelahan. Ito mo rin gidangat ani nga. Ngano ako may mahubog nga. Gikan ko eskwelahan, nagtudlo pa daw to sa mga estudyante ya. Maupay paguli na ko nya karon ako na hubog. Dili man gud, ma'am, kay sa istorya mo gud sa kumbana. Kailan mo siya nimo maestra ka ako sa daila ko, maestra ka niya ikaw mo ka kaila sa kumbana. Ikaw may hubog bar. Hala, nag-inom guro ka sa eskwelahan, wa ka ni sultit. Ani oh. So ako nyo ang gikuanan nga, gas ako sa hanin nyo nga, ako mo nang nahubog. Bana mo nagsige gidayag da adres taliwala sa dalan is agiana sa mga estudyante, dili hubog. Dili kay kailan mo siya nimo niya ikaw mga kaila. But So ay report, tukon ko nimo bana, tukon ko.